Matud pa ni Apostol Pedro, busa, ipaubos ang inyong mga kaugalingon. Ilalom sa gamahanan kamot sa Diyos, aron siya magbayog ka ninyo sa hustong panahon. Ang nagatugyan sa tanan ninyong kabalaka nga nakakaliya, kay siya nagatiman ka ninyo. Mabasa sa unang Pedro, uluhan 5, tudling 6 o 7. Karon sa naghinapos ka sumpay, di atong sigilanon ka naguluhan. Cross! O Diablo! Gisiguro ko lang daan. Aron wa kagay magamit. Nagbata sa panguot og mga butang nga dili mahibawaan, sir. Gawas ako pagkabasurero. Mangunguot sa taon ko. Aron maikatabang sa mga kabus o makaluluoy. Chris, ikaw gid ang bata kaniadto. Madili gid ako maabsan bisan unsaon ako sa pagkuot. Ikaw gid ay Chris, ang basurero. Oo. Basurero ako. Ug hapit na matapos ang akong pagkabasurero. Sarge. Doktora, nagsulti na mi si... Chris? Doon ay may abot nga laing pulis. Nangita ni mo sa rento? Hay si Chris. Ikaw rin ako nakita din sa pag-abot ako din ni Sarge. Wa na siya din eh. Di pa abot ka sa imong kauban, sir. Importante kuno ang ilang tuyo ni mo. Oh, sige, Sarge. Galit na nawa ang basurero. Karong gabi una mo surrender ang hepe sa kapulisan. Gitawgan ang sarhento sa acting chief. Sila'y musungko sa surrender nga hepe. Usa sa mga tarong nga pulis ang maong sarhento day imilid. Gisugdan na yun di ay ang pagpanglimpyo kung kinsay mga hugaw nga mga pulis sa nasod. Mangutan ko ha, doktora. Unsa may gibuhat sa sarhento dito sa loyo, ha, doktora? Nagsulti sila si Chris. Oh, ha? Pero kalit ginawa si Chris. Daan pagit ko? Abli na. Isuwa lang. Franny? Masa man? Franny? Oh, nangandaman lagi. Win, masa man, mulakaw ka? Balik ko sliti. Sayop ka kung mo na imong desisyon. Ha? Mutago ka? Mubalik ka sliti? Bisan sa buhol pa, sakpan ka lang gihapon. Gawas og NPA ka pa. Pero adto kalasangan og kabukiran mutago. Pero mutago ka o niya sa Leyte lang di ay? O sa buhol man lang sab? May pagkanin na nakatago sa Cebu. Daghan pang kaambak-ambakan din eh. Daghan ka pang kasuksukan din eh. Kaysa adto kas Leyte ug buhol. Ayaw na yun kalimot. Ang imungan, tuan nas listahan sa bagong presidente. Ikaw mo'y naghimo ug mao'y nag-establisar sa Leyte. Samot na sa buhol. Kay gitawag kag prinsipe sa Cebu, sa Visayas. Kompleto na sila sa info bahin ni Moen. Kung ako pa nimo, biya na lang sa Pilipinas. Larga ngadtos layong nasod, mintras may panahon pa. Dito layong nasod, safety ka dito. Muna niya akong lakaw karon, Franny. Diretso na ni. Ipaandam na akong tanan kong gikinahanglan. Lakip na nga akong mga tinikom. Maura ba ka nang imong tuyo? Pagsusin ako kung say ako mga plano? Biya sa Pilipinas, Win. Maura ni bugtong paagi. Ni ako aron pahibawon ka.
Late na kini na kong nahibawan kay busy kaayo nga itong mga pulis sa pag-uban-uban kunuhay sa mga raid nga nahitabo karon dinhi. Ang tinuod lang, gipanilugan ang atong mga pulis sa nahitabo. Way panaganang gipamatay ang mga tao sa livelihood. Nagsugod na ang pagpanilhig sa bag-ong presidente. Bisan na wa pa gani siya magalingkod. Busa, nagpasabot. Nanininuod kyud siya, Win. You mean business, Franny? Ikaduhang tuyo, nako ni mo, Win. Late ang pahibaw nga gihaya na si Victor sa iyang mansyon. Ang pulisab ang mipatay niya. Nadakpan sab. Nag-anam og kadaghan ang mga tao nga mulig-on sa mga ebidensya batok na to, Win. Ilubong na yun siya, ugma. O ikatulo na kung tuyo ni mo, Win. Nahibawa na kung hain magtago ang hipis kapulisan na kumpare ni Victor. Nga magdawatan sab nimo og budget. Buhi pa di ay? Karon siya mo surrender, Win. Uy, delikado ta. Mao nga unhan namo ang mga kapulisan nga mosundo niya. Nakatultol magha mo. Nakatultol kayo. Unsa man? Unihang mga polis. O patya ang ilang hepe. Gitawag ka nila, Franny. Ato na mi, Win. Ay kalimot. Malapolapo ko. Inigbiya ninyo, mosunod sa kuglakaw. Ato ko sa open. Amping, Win. Pero safety kay kayo dito. Lig-on kayo ang mga sandiganan sa upon. Ang ayan kayo mo sa police uniform nga inyong gisulob na, Franny? Full barrel gear pa. Jeng! Ngano, Franny? Ipapuok ang gasolina dorbe. Basi baunhan ta nila. Paingon na sa dito ang mga pulis. Kaniharan ng permanenteng puhok ang gasolinador, Fran! Basta, kita gyud ang makaunas pag-abot sa nahimutangan sa hipe. Kamingaw sa palibot, doktora. Katapusan na akong pagtunog ng dapita. Ay, ayaw yung taon ko ibuwag day Emilin, ha? Ikuyog ko ka magduha. Tansing, masagot ka? Salamat kaayo, doktora. Dili na ako kabiyaan ang basura. Para na ako, dako na kaayo og kalabutan ang maong dapit. Ay, day Emilin. Hain ka. Hello? Hain ka. Chris? Kaya ako. Chris? Chris, salamat niya ka. Tara sa suot. Emilin. Ayoko balibari, please. I love you. Ayaw paghilag. Dili na ko kapugan ng kalipay, Chris. Tungod kay nalipay ka, ayoko. Niya ka nasab na ako. Love me. Love me, Chris. Emilin. Mingaw pa man! May text ang kauban sa musungko din si Piching. Nagpadoon na sila din eh. Paganda mo. Tara. I-play ang uban. Katungwa mag-uniform. I-play lang.
Mga polis, kuha na mga hipe. Kami may nagsundo niya. Kinsa ka? Captain Ramos. Karyot, Kapten. Ayaw paglangay, delikado panahon. Pagdali! May bao sa dako si Sir, Kapten. Ikaw ba? Diin magkanang Captain Ramos. Sa atong pulis nga kauban nila ni Captain Ramos nga mo musundo din sa hipe. Dugay ay. Nagdagan pa yung diniski. Yan na. Okay. Ready. Pagpapos naman ako, Sir. Kapten Ramos. Naaari siya. Ready na siya ang balik niyo. Pati yung tanan! Hipe! Traidor ka, Hipe! Traidor ka! Ayaw, Kapten Ramos. Musurrender ko. Captain Ramos ay mo tabaghan! Hotdon! Hotdon! Dinhi ka lang una, Kapten Ramos. Kami lang una ang manaog. Dinhi ka lang sa kiran, ha? Murag lain ako pabitaw sa palibot, ha? Go, Sarinto, go! Abierto man ang gate. Lain ka na. Daan, pagin ko! Take cover! Take cover! Napasan ang mga patay sa sahod! Isong ang hipi! Naunahan ta, Kapten. Oh, Sarge. Pwedeng patayas hipi. Naguba ang lawas. Koneksyon sa drugas ang yan ni Sarge. Yes, Kapten. So, ingon na sila ni Ine kadesidido, ha? Magpatay o magpakamatay. Silang mga drug lords. Busokol sila sa kideklara na guba sa drugas sa pag-ong presidente. Salamat, mahal ko. Salamat. May barog ka. Gusto loob di magbalik ang imong karasones. Wala kang kanasap? Laom ka giho na una samtang nag-ilis. Mula ka karasab. Ugo ako mahibaw, kanusta ka mo balik. Kanusta nasab ka magkita pag-usap. Mayroon ko sa palibot. Sa imong palibot. Ugma, ilubong na imong amahan. Nagyapon ko sa imong palibot. Mulakaw ka na? Di man niya ako mahal. Ayaw kalimti. Usaon niya sa moabot ng mga higayon. Kung unsay nasugdan sa makaluluing bata ng basurero kaniadto. Mogya po nimo makita nga padayon ang iyang nasugdan kung asa man siya paingon. Kung asa sangko ang iyang pagdinakan. Mahal, kanusamang kumutapos din ako paghilak. Kung mahunong na akong pagdinagan, kung moabot na ang akong sangkuan. Mahal ka na ako, Emily. Mahal ka kayo. Salamat sa imong pagtabang nako, Kansi. Ayaw lang pasalamat ng Teriya. Sa ato pa, mauna na yung tadunan ni Ugma. Kumasalubong ni Sir Victor. Oh. O, kining uban nga mga butang, ibigay na ni Dinhi. Ipabili ni Day Emilin. Hala, kaalugon. Kuto sa imong magustuhan, Tansing. Imuha na. Ha? Kuto sa imong magustuhan. Kuha ah. Nagteriya!
Dali. Tabangan na kapag panghipo sa mga butang nga imong magustuhan, Tansi. Dali na. Salamat ninyo ng teriya. Dagan kayo salamat. Nagsalig ka lang yun. Na dinidapita ikay hawad og ligon kayo ng imo sa diganan. Niya ka. Nagsighingos og suyo pa ng asos impyerno. Aso sa impyerno, ha? Lami naman gani kayo ang aso sa impyerno. Unsa na kalami ang kayo sa impyerno? Sayo na mong nakalusot sa mga checkpoints, paingon dinis opon. Rani? Mahurot pagdayon ang mga bunga sa asim. Asim? Sa man ang asim nga boto mong ipasabot, Bago paganin atong gilitok ang asim, aso sa impyerno. Naunsa ka ba? Rani, maayo kagad kayo magitag termino, da? Wa pa mahurot ang mga hilom nga sakop sa kapulisan nga bunga sa asim. Gipalusot mi nga wa gyoy problema. Kamusta ang inyong lakaw sa hipi? Wala problema, Win. Wow! Yes! Hurot silang tanan. Una may naabot sa lugar. Naibaw ko, mura na lang og nanginhas ang tinuod nga musungko sa hipi. Wow! Pagani makalingkod sa Malacanang katong nakadaog pagka-presidenteng animal. Ha! Kada adlaw dunagay mga patay ug ang nangamatay mga bunga sa asim. Puro mapagani siya sa iya mga kabinete. Nagpadayo ng pinatsyanay. Rani! Oh, Win. Rani! Kung sugo ni mo, Win. Si Emeline ka, no? Dugay na ba ako nagplano ng bayhana, Win? Dugay na. Ugma, ilubong nato ang akong amahan. Ngasama sa akong inahan, kita-kita lang gihapon ang mutambong. Tungod sa ilang nahibawan, naglikay sila ng teriya. Nahibawan na ang katarungan nga, no? Wa kay apil ko doon sa may binuhatan sa imong ginikanan. Apan, dili sab kalikayan nga bation nimo ang kauwaw day Emeline. Apan sabti lang, ni aman mi si Tansing. Doktora. Day Emeline, gikulbaan man dayon ko day. Uy, Ablihan ako, Angge. at kami na lang duha si Tansing ang moabli sa gate. Day. Bitaw, doktora. Bitaw, doktora. Tanan ng teriya. Dali. Tanawon ko kamong duha. Tana, Tansing.
Nang Tria. Nganong gikuptan man nimo akong kamot ng Tria? Kabugnaw ni mong kamutan, sing. Uy, ang imo sa daing kamot, bugnaw man. Hindi ka natatubangan sa kahit ng Tria. Sangpita, Tansing. Ikaw rin sangpit ng Tria, ikaw lang. Na, ako may imong pasangpito na bugnaw kay kong tingog. Hinay kong tingog. Na, mas hinay makugtingog lang. Hinay makugtingog. Pangutan na niya, Kinsa. Kinsa na? Sargento Bitugo. Sargento Pitugo di ay, Doktora. Day Emeline. Ay, maayong gabi, Sargento. Naunsa naman taon-taan ni, uy. Bihil niyo doha. Nang Doktora? Good evening, Sarge. Suod palihog. Salamat, Doktora. Upat na mabilis sa gawa sa gate. Sarge. Kami ang pata, Sarge. Okay. Tame, Mike. Diritong tusod. Sarge. Ay, salamat. May mga pulis na di ay. Salamat ninyo, sir. Kuan, Doktora. May sugyot ko sa mong acting station commander nga kinahanglang butangan o mga pulis kini mansyon. O may volunteer ko nga ako may mga naiugubayan nyo din samtang gihaya pang imong amahan. Excuse una, Sargento, ha? Day Emeline. Kidadaan mo na mo kape o makaon-kaon, sir. Salamat. Dagan kayong salamat, Teria. Ay, way sa pa yan, sir. Doktora, hatansad na ko ang mga pulis nga to sa gawa sa gate, ha? Salamat niyo, Tansing. Nang Tria. Ay, sige, Tansing. Excuse. Nakasabot ko kung unsa ka peligro o kadelikado ang panahon karon, Sarge. Ma-radyo o ma-telebisyon. Matag-adlaw na yung mga matay, Doktora. Usa ni sa mga platapormas bagong napili nga pamuno nason sa Pilipinas karon. Mao kini ang nagunang saad o panumpa sa bagong pangulo. Kamahatagan niya unang pagtagad kini nagunang problema sa atong nason. Ang mikuyanap na pagayong makamatayang prugas nga matud pas mga tigamit niini dako kuno og kabahin silang kinabuhi. Tinuod man o dili, pero ang mga kinabuhi nga nagdepende ng yawanon nga drugas nahimo ng cycle kung tuyok-tuyok sa dali nilang kamatayon. Usa na nining ako mga ginikanan, Sarge. Usa sila sa mga responsable sa maong problema. May mga sama sa mong ginikanan, Doktora. Mga big-time drug lords nga tinudon o dili ang ilang pag-surrender. Kinasing-kasing o pagpagkaroon-ingnon nga sila may surrender. Luwas sila sa kamatayon kay may surrender man. Pagkatugwa, mga matay yun sila. Kailangan sila sa nasod sa katawhan. Busa, angay silang pamatsyon. Apan, duha ka klase ang kamatayon na mahitabo ni mga tawhana. Pinagi sa duha usab ka klase sa mapatay nila. Una, mga drug lords nga nagamatay o mamatay sila. Tungod kay nagtuo nga makasugakod o nagtuo sila nga kaya nila sa mga piste nga mga drug lords. Kadto mga demonyong drug lords nga nagtuo nga kaya mga putawng kamot karon sa bagong pangulo nga mupusgay nila mga drug lords nga mga sakop ni Satanas. Tinodon yun sila, Doktora. Wa magkumid sa bagong pangulo. Mademonyo
umayawa nga drug lords kadto mga pushers, kadto mga tigamit. Tinudon sila. Wa magdua-dua, wa magkomedya, ini mao mga demonyo ang bagong Pangulo sa Pilipinas karon. Mao katong unang klase sa kamatayon nga mahitabo nini mga dangan sa katawhan ug sa atong nasod, doktora. Ay ikaduha ang klase sa kamatayon nga mahitabo nini mga piste nga mga drug lords. Una yun sila sa pagpatay sa samaro sa nila mga piste nga mga drug lords. Bisan maamong pagkato mga inosente o kay labot. O ang dakdakan sa pasangil, maong mga naninuod nga mga alagad sa balaod. O kinasing-kasing nga mipasan sa makamatayang misyon doon kay mitabang sa bagong presidente. Aron, dugmukon kining dako o midako ng maayong problema sa drugas din sa Pilipinas. Sargento! Maayo lagi unta kung makaayo pas panglawas ug sa utok sa tao kining ilang gipakuyanap nga drugas sa tibok nasod. Pero makaapekto sa una-una ug labaw sa tanan. Makaguba sa utok sa tao. Ambot ba? Naibaw man tani sila nga mao kini bubitad nila ngadto sa ilang mga lupnganan. Pero nagpadayon gyapon sa paggamit dining aso sa impyerno. Sama sa itabo sa mga ginikanan, namatay sila sa mga kamot sa samar asod kanila og interes. Ipatay sila sa samar asod nila mga drug lords. Dili buot ang sama nilang interes. Ngay panugan sila sa mga ginikanan na misurrender na unta. Ang tinuod, Sarge, huwag ko masakitin sa midangat nila. Tungkol kinahibaon naman ako kung unsaday sila. Ang akong kisakitan pag-ayo kay dako sila og natampo sa pagguba sa kaugmaon sa mga batanon. Labaw sa tanan dako silang natampo aron maalaot ang mga kinabuhi sa mga tao nga nagdepende silang yung wanong interes. Anugon kayo kasi yung gipatay ang imong amahan. Usa unta sa gilauman nga matuhog-tuhog ang uban ng mga drug lords nga mga sakop sa yawa. Ang isab nila ang kamatayon. Bisan naibaw na sila kung sa mahitabo sa katawhan nga mga ilang gidani ug nadani sa yawan o nilang pinuhatan. Tungod kay sila mga sakop sa yawa. Mga sakop ni Satanas. Nagpadayon og magpadayon gyapon sa makamatay ug sa impernohanon nilang mga buhat. Apan kining mga tandem sa motorsiklo, Sargento. Sultihan ka na mo, doktora. Mga tao o sinuhuran na sila sa mga drug lords. Kinahanglan nga siguro nila patay katong dunay na daghang naibawan patok kini mga drug lords. Busa. Kini mo mga drug lords mimando usap nga pamatsyo nila kini mga tawhana. Kay siguro man yun ngay panugaan kini sila sa gayong musurrender na sila. O ka, madakpang buhit kini mga tao nga nasuito na kayo silang pagpamaagi. Sa ilang mga binuhatan isip mga drug lords. Naan karon. Kinsa pa may mutugan nila. Nga naunhan naman sila. Naunhan na nila ang tarong ng mga alagad sa balaod ug sa katawhan mismo.
kapulisan, Sargento. Dili na nga ipangutana ang sektor sa kapulisan. May mga maayog buutan. Labi na katumahadlukon sa Diyos. Apan ko doon ay mahadlukon sa Ginoo. Doon na sa mga pulis nga dili lang kay nakigbarkada, pero nakigkumpare pag yun ni Satanas. Tanaw, o sa naitabo sa mong hipi. Mi surrender. Kana kay mi surrender. Admitido kay siya. Kapil sa kalihukan sa drukas. Pero, way swerte. Kapil siya sa usa o sa duha ka klases kamatayon nga bago na kong gisulti ni mo doktora. Karon, makasali ka sa sektor sa kapulisan. Karon, makasali ka pa ka na ang tanang magbabalaod, ang tanang mga opisyal sa gobyerno, silang tanan mga putli kunuhay. Tungod kay duga na nga gi-practice ang gitawag nga narco-politics. Dugay na. Usaw-usab nis gubon o pulbuson sa bagong presidente. Kay tungod niini, midaghan ang protector sa drugas. Drugas, drug lords, posers, mga addicts, mga politiko na protector sa drugas, mga alagad kunay sa balao nga mauntay tigpanalipod sa nasod o sa katawan, pero mauna hinuon ang tigpanalipod sa mga sakop ni Satanas. Mga kurap nga mga opisyal sa nasod, mao kini sila may anam-anam og dangdang sa mga kalag sa katawhan ngadto sa laud sa kalayo sa impyerno. Angay gani na itong pasalamatan nga sa katapusan doon natin pangu sa nasod nga taga Davao. Pila na ka mga pangu ang milabay sa Pilipinas. Natong panahon nga nagsugod na og tubo kini makamatay ang drugas sa Pilipinas. Unsa man? Matinud-anon ba sila sa pagsumpo niini? Laing pangu nga milabay na usab. Pero mitinuod ba sila sa pagsumpo niini aron patyon ang drugas nga iya ni Satanas? Milipang hinuon ug mitambo kini pag-ayo pinagis pagkultibar sa mga sakop sa yawa. Yala, Rani! Naibaw ko. Mauna ni motora. Kapoy! May kapoy! May kapoy eh! Kapoy ko. Kuan, ikiyawan ako ba? Primero kong labay sa baso ni Victor ba? Nagkasulis ko. Nagsunob ko aning helmet. Ang di ko ilhan. Hidar akong dagan. Huwag nagtarag ko na ko. May usa ka pulis patrol car nga nagparking sa gawa sa gate sa manson. Apriportahan sa Francis sa patrol car. Napatid akong radyo ng mga usa ka pulis na kanyang hayang sa front seat. O doon ay tulong nga nagbaro-baro sa dool. Dool yung street. Mayroon ko sunahan. Layo-layo sa manson. O gihubon ako kakasulis. O nagpalda ko aron inong babae ko. Tayo ibalik ko sa agi. Ibalik ko sa manson. Confirm na ko, Prani. Usa ka pulis patrol car nga may usa ka pulis na kayang hayang sa front seat o dulog ka yung pulis usap na nasa tubangan sa gate to mismo sa manson ni Victor. Ibantayan pa ka pulis ang manson. Thank you. Thank you, Charles. Thank you. Unsa man? Mulakaw na ka? Angang! Makusap ko dili.
Nagkana pag-istorya na to eh. Ibibihit lagi na ko, Biki. Musipat ako. Duhara ka lang mawa na kong hiyos-hiyos ang sabuna. Di kaya ako. Libot yung usod lami ng busya. Okay. Abi. Bon, atake. Oh, nalas bunyi dia. Wow. Wow. Prani. Selamat ya, Prani ya. Selamat ini. Kuno na Charles eh. Makamatay ra ba ginang sipo? Kamatay ba? Abay. Matay ko taon. Murag siya correct na. Sino eh? Panurindir na mo eh. Yung mga poster na ba mo? Ito eh, kumitsyat nga ko eh. Pero, ako nagtambag ninyo, hunong na mo eh. Kaya niya ay umaabot yung presidente ay. Tingalig, boro ni mo tapos yung kinabuhi. Ubay-ubay na ba ng mga natiping mga drug lords, mga poser, mga adik. Ano ba ito? Accidental firing to? Dili to accidental. Charles. Para imo itong butuha. Siya tayo pa rin. Sabat kaso na ko rin mo. Banto kayo. Banto kayo. Kunin kapos na. Siya Litoy. Ani. Itabon ang papel sa dughan ni Charles. Kanang maklaro ang nakasuwat. Pusher ko. Adik ko. Kira, tingali kayo ni. Tawagan na sila. Iplastada na to ang plano sa mansyon. Parehas sa gibati is hearts. Parehas na og hubad sa hitabo karon. Subo nyo kaing palandungon ang nahitabo niya ning nasura. Ang sayang katawhan. Kung kani ato paghakon mauna-unta siya ang na-presidente sa taong nasod. Tingali, dili may nga di ini kaalaot ang Pilipinas. Matulaanon siya, doktora. Kini nabili mga adlaws kong kinabuhi. Ialagad ko niya nga sa gobyerno. Nga ngayon ang alagaran tungod din tao gikan sa Davao. Para na ko, planos Ginoo. Planos sa Diyos. Pila na kagabi nga huwag kayo mayroong bahuay, doktora. Bahuay sa? Kami lang bahala din eh. Total, ugma. Ilubog naman ang imong amahan. Salamat, Sarge. Paningkamutan ako nga makapiyong-piyong bisan makadiyot lang. Nang Terya? Day! Doktora! Ipalihog ko. Day. Kami na ihipos, Adi. Laki pasab ka mo, Tirya. Pamahuay mo. Kami na ibahala sa palibot. Ay, salamat in town, sir. Bugat ka kay among mga mata. Bisan gamay lang kot. Basta makapahuay-pahuay lang ta. Musakan ako sa taas, Sarge. Salamat. Pamahuay daw niya mo ng Terya. Tansing. Oo, Day. Liligod siya na ako makontak. Apan bisan pa nining tanan. Nadili ko na siya mabadlong o masanta sa iyong buhaton. Guilty ang akong kahat. Tungod kikipasagdan ko na siya sa iyong buhaton. Ang pagpamatay sa mga tao nga may responsable sa mga panghitabo sa nasod o katawhan. Unsa man kay mapaabot na mong duha sa unahan. Huwag nahibaw ko doon sa hitabo sa umaabot. Ginoo ray bugtog na sayo. Hain ka.
Lain ka karon, Chris. Mauna ng linyaha nito'y. Mauna ka ng linyaha ang konektado sa mansyon ni Victor. Okay, Freddy. Saka o putla ang kutay sa kuryente na konektado sa mansyon. Oh, Freddy. Ugma, human sa lubong ni Sir Victor. Dili na mi mamalik din sa mansyon. Biyaan na kininamo ni Day Emeline, Tadsi. Hangtod karon, maglisod di ko pagtuo nga ingon ba di ay ni ato sila si Ma'am Rodora o si Sir Victor. Milanat una o dugaing panahon una sila mahibawi. Kung dili pa si Chris, dili yun unta sila mahibawan nga mga drug lord di ay sila. Time para be. Natog na ka, Tadsi? Ay, may tubag pero natog na di ay. Hala, kanit-nit. Brown out. Brown out? Tansing, nit-nit kaayo. Lakip ang silingan. Ngit-ngit sab. Brown out yun. Doktora, Sarge? why ka na kay flashlight? May kaugali yung generator ang mansyon, Sarge. Pero dili ko makamaong mo paandar. Doon ako ikaw ba mga pulis? May kalikosap siya. Sa'yo na kayong tutulon, Sarge. Naatupad siya na kong garayan sa mga sakyanan. Dana, tutulan ta mo. Hindi ka lang. Nagkatultul ko sa grahian. Pandaro na mo ang generator. Sige, Sarge. Salamat. Hindi ka lang yun, ha? Kung makabati ka ganig buto-buto, tago ko yung ngayon. Ha? Nagduda ko inang brown out, ha? Ayaw kalimot. Kung makabati kag buto-buto, nagpasabot ka na nga. Paagi kininila ang brown out. Ginoo ko? Doktora? Oo, Sarge. Pero sila si Tansing ng terya. Pasako na ko sila din, eh. Nagkasalamat, Sarge. Kabalik ko, nakaayo ko sa basura, Dong Chris. Ibigyaw naman yun ko sa basura, oy. Agdalang ka ninyo palihog NCTI. Hapit na ni Mahuman. Magmalinaw na niya ang basura. Lakip ka mo mga mulupyo sa basura. Ay, kadaghan naghihod sa mga hitabo. Wa mahinayon ang pag-abli sa gamayng hospital dito sa basura kay namatay man si Samboy. Ug ang kamatayon sa ginikanan sa doktora. O karon kining imong pagtago-tago. Ay, apandong Chris, kunado ka lang ka mutago sa mansyon nila ni doktora o maduol ka pa niya. Pinangita ko sa balaod NCTI. Gawas pa sab, nasuta o na siguro na ako nga luwas si Emeline. Tungkol kay paglabay na ako sa mansyon ganina, may mga pulis kinagbantay sa suod o gawas sa mansyon. Oo, tawagan na lang siya sa cellphone. Maupay pag-charge na ko sa cellphone, NC. Karong taon-taon, magamit na tingali akong cellphone. Nga do, Sarge? Naman mo yung flashlight. Gamitan na ninyo. Sa kabustaas, aduan nyo si doktora. Pag-ipon mong tusi ang kwarto. Hala, nga naman di ay. Ayaw na pangutana, Tansing. Sige na. Manakantas taas. Dali! Kamu, Sarge? Pandaro na mo ang generator sa mansyon. Sige na, liwag na mo! O sige. Diala mo saya, ha? Ay mo pagbiya diya. Diya ka lang yun mo. Ariw na ko sa gawas sa bakuli. Aron pandaro na mo ang generator. Gate. Gate. This is Inor. Come in. Gate. Gate. This is Inor. Come in, over. Oh, may nanubag.
Abierto naman ang gate. Kung nanood sila, magpahibaon ta. Pero, wasap sila sa sod. Makuli! Hain mo! Pandaro na to ang generator. Makuli! Patay na silang niyas sa gawas. Daan pagyug ko. Gisunga mansyon. Magpabuto ko. HQ. Gisunga mansyon, Victor. HQ. Excuse imong baga. Mga buto. Dili ka pun makontak si Chris. Teksan ako siya. May barog ka man, Chris. Mulakaw ka na ba daw? Magamit na tigali ang cellphone nga akong gi-charge NCTI. Uy, naakabay kontakon. Gikulbaan ko. Akong kontakon sa Emeline. Wala ko makabati sa tigong sa sargento. Nagpasabot kami daw tang nahitabo sa mga pulis. Pulis pa ang nanuktok. Nagpahibaon daw sila. Nga sila mo ang nuktok. Doktora! Magpadool ko sa putahan. Doktora Emeline? Hinuog ko. Ablihi ang pultahan. Gihurot na mong patay ang mga pulis. Diasab na mo sila si Tiria o kining Tansing. Bayan na ako kining cellphone ilaw mo, tama? Hello, Emeline. Gion na ni ba, Dong Chris? Oo, Insi. Kusog kayong kuba, Insi. Uy! Si Emeline. Text na ang doktora. Sa magkuno balihog. Gikulbaan ka na ba ka? Ganong nagandam ka man, hadong? Ato na ko, Insi. Chris! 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 Wala siya mapintaw. Doon na nasabkahay na hitapo. Usa magka. Isa magka. Ngit-ngit ang paksyon. Miligdas ang mga pulis din sa gawas. Abierto ang gate. Mga patay na sa mga pulis kaniya sa sud. Naku pa ang pultahan sa kwarto ni Emeline. Nagsigabang paslay sa upos. Gilapay ko na niya yung cellphone sa ilaw sa kama. Asahan ko kinig kama. Diyan. Gidakit sila ni Prani. Mga flashlight. Ilang na iwagan. Dili! Dili! Wa na yun nila
makita pa si Crisanto. Igo na lang sa pagtanaw ang pag-umiabot ng mga pulis sa patang lawas na ni Sargento Pituco. Uban sa haya ni Victor. O ang gidakdakan niya mo'y nagbuhat sa ingon. O gihapon si Chris. Gawas na, Dok. Kalma lang, good. Emeline. Wa man gani ka na mo nga pusa kay nagpakita ka manggod og kabuutan. Dili parehas ni Tirya og Tansi nga patuyang nagpangauras. Gusto na ko silang makita. Magkakita ay ragyapon mo. Ambi mo cellphone. Kay basig may gitawag ka o gitiksan aron may mo rescue ninyo. Wa ko'y cellphone. Aw, may kapan ako ang sapak og nindot kay nimong lawas kung dili nimo ihatag ang imong cellphone. Wa ko'y cellphone. Lakip ang kinasintruhan sa imong lawas, akong hikapon. Kay basig na ani mo isok-sok ang imong cellphone. Nanarigag balita. Tugo na ba kay ko, Franny? Sorry kayo, nag-una-una kong hikap sa yang nindot ug lami kanyang lawas, Win. Lakip na ang labing importante nga bahin sa iyang lawas. Kay basin og didto niya isuksok ang cellphone. Wag di siya ang cellphone. Kinsa! Ang imong gisugo namo nga dagiton. Oh, si Emeline. imong hikapagaya! Kaplanggod. Pero nindot ginuntang hinulon nga murag maghinol kag pitsas nga bungoton. Lagi ha? Nanay mo ipagandoy. Banatig maayo. Ay, patay. Patay na ko sa lamini, Franny.